The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Philippians 4, 6, 7, 11 to 13. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Not that I speak in regard to need, for I have learned in whatever state I am to be content. I know how to be abased, and I know how to abound. Everywhere and in all things I have learned both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ who strengthens me. Romans 8:28. We know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. 1 Timothy 6, 6-8. Now godliness with contentment is great gain, for we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and clothing, with these we shall be content. Romans 8:6. To be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Before we start, nining adlaw I mean, sa di pa kita magasugod sa atong pagtuon, pulong sa Dios gikinahanglan ang atong pagtuman sa atong nandan nga hingalan pagsugid sa tanan natong mga salang nabuhat ng adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios busa. Right away, mo ato kita dahil sa paggamit sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. It is using your free will. Kaya diha, imong magamit ang imong kabuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Diya, gani sa John 3:3 ug John 3:7 nagaingon kini, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Therefore, sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampo, tabalaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining layan usab nga adlaw nga imong ipadangat kanamo, nga kami buhi pa nining among lawas, kinitimailan nga imong plano sa among kinabuhi, nagapadayon pa. Salamat sa imong grasya, kining among pagtuon sa imong pulong, pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi, nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, kining tanan among ipasalamatan
sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga suki na, og sa atong mga igsoon diyan ni Kristo. Our fellow believers, welcome once again. Dining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Og aniya pa kita concentrate nining atong uluhan sa atong dugukan o atong hilisgutan, pagtulunan nga giuluhan og profile of a mature believer. Okay? So padayon kita sa pagtuki sa dugang pang mga punto sa doktrina nga di kinahanglan atong ikasumpay-sumpay no sa ato nang napundo nga mga pulong sa Dios dinhi sa atong kalag. Okay, kagahapon atong gihisgutan ang pipila ka mga punto o ato ipadayon karon. We have said yesterday nga ang Galacia 5:16 ngadto 18 dito kita sa bersikulo 17, for the flesh may tungod niya ni sa kinaiyang magasasala, dili botang Dios nga kita dumalahon sa atong kinaiyang magasasala, kay kini mo ay tukmod ka nato, magatod ka nato ngadto sa pagkapildihan sa atong pakig-away, batok sa espirituhanong mga kaaway. The world, the devil, the flesh, mo kinatong mga spiritual enemies nga atong buntugon. Apan dili kita makabuhat niya na pagbuntog kon wala kita ipulong sa Dios nga natigom sa atong kalag. So, Galatians 5:16 to 18 naghisgot kini, but I say walk by the Spirit, so you will not walk in the flesh. Dili kamo panagawi ubos sa gahom sa kinayang magasasala. So these verses show us the battle between the Holy Spirit and the old sin nature, you see? May uban nga mura pag nagduha o unsa gining maong away na mao kini nga gipadayan gipatinaw diha sa bersikulo 16 ngadtos 18 sa maong libro taga Galacia kapitulo 5. So it shows further that either one of the two wants to control us. Kita ba, mga magtotoo? Of course, kinsa ang modumala ka nato sa atong kinabuhi, gumikan ka na sa atong kabubuton, pagpili. You see? Doon naman tayo two choices to make. Magpadumala mo ta sa akin ay magkasasala or sa balang Espiritu Santo. You see, the Holy Spirit is the personal agent who guides us. Nag-giya ka na itong mga magtotoo. Kung wala siya, kung wala ang Espiritu Santo, natural, panagawi rin ta, ubos pagdumala sa atong kinaiyang magkasasala, which we cannot afford. The Holy Spirit is the one who metabolizes Bible doctrine, not we. Dili kitang mga magtotoo. By way of allowing Him, pinagay sa atong positibong kabubuton, og ang pagbutang sa atong pagtuo nganha sa doktrina. Put our faith to the doctrine. Okay, ato ta karon sa 1 John 3:10. Now, na ay original nga pulong diha nga Griego, of course, a Greek word, huios. H-U-I-O-S, huios. Kining huios, nagpasabot kini og batang gamay. Okay? A child. Now, kining maong bersikulo, wa ni magamit og huios din. It's not used here, kining huios. Kay being a child of God, tungod kini sa atong pagkatao pag-usap. You see, that's the process to become a child of God. So, what is used here, nining maong bersikulo,
sa Grigong pulong, it's teknon. T-E-C-H-N-O-N, teknon. Ang boto sa teknon, child gapon, anak. Now, ang kahulugan yun nining teknon mo kini. Now, sundan niya. Teknon means, sabi niya siya, inagak, tinudluan, gi-train, pupil, student, disciple. Okay. Now, of course, this verse talks about believers. Naghisgot kini, bahin ka na itong mga magtotoo. Now, Galatians 5:25, ang Grigong pulong diha nagaingon og stoikeo, S-T-O-I-C-H-E-O, stoikeo. Now, ang stoikeo nakaulugan kini og kanang gigiyahan o kanang gidumala sa Espiritu Santo, led by the Holy Spirit. Then we have to walk, march in step, in cadence with the Holy Spirit. Now, kung subdion nga dunay duha ka matang sa Diyos nun nga pagpanton. Okay? The two kinds of divine punishment that we have taken up already. Ang una ni the law of volitional responsibility. O ang ikaduha, divine discipline. Okay? So, okay. Balik na punta sa Galatia 5, karon adto tas 16 o 18. Of course, ato naman hindi labya, no? Naghisgot kini, again, but I say walk by the Spirit. But pasabot kini walk, paggawi. O sa Grigong pulong, it's peripateo. Peripateo. Now, but if you are led by the Spirit, you are not under the law. Mo kani ang patinaw niini. Now, of course, this is in the imperative mood. On something imperative mood, it's a mood of command. Okay, mando. But kini agad lamang sa atong kabubuton nga buot matang managawi by the Spirit or by our flesh, old sin nature. So again, the principle stands out. It's a matter of choice. Naragyos pagpili na to. You see? Unsa ka gamanan kini nga itong kabubuton, makapili ta. So, mo na nga, makapili ta, o magpadumala sa balang Espiritu Santo ba, o sa atong kinaiyang makasasala. Now, talking about carnality and spirituality. Unsa man yung carnality? It is a state, the spiritual state of a believer who is out of fellowship with God because of being carnal, being kanang dominated or gidumala siyang kinayang magsasala tungod kay nakasala man siya kung wa niya isugid. So that's carnality. They are mutually exclusive. Carnality and spirituality are mutually exclusive. You cannot be spiritual if you are carnal, and you cannot be carnal if you are spiritual. Sabtag yun na. So, carnality and spirituality, balikon ako, are in opposition to one another. Therefore, they are mutually exclusive. We are either spiritual or carnal. Now, by the way, ang pagka-spiritual is not something we feel. Dili nato ni pagabation, dili. It's all in our mind. Di man na. Kung sa itong definition sa Christian way of life, it is a mental attitude life. Kung sa kaminungdanon kayo sa atong pangunahuna. You see? That's why
gimanduan kita sa paglukop sa atong hunahuna sa panghunahuna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. We are commanded to saturate our mind. Saturate. Punaon gyud. Lukpon gyud sa hunahuna ni Ginoong Jesucristo. Naunsa man niyo paglukop ay imong hunahuna sa hunahuna ng Kristo kundi ka magtuon sa hunahuna ni Kristo. You see? Kasabot ka? Kini atong gitun-an mga hunahuna ni Ginoong Jesucristo. Mga hunahuna sa Dios, Isaias 55:8 and 9, Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. O kaya po nakalimti ka ng 1 Corinthians 2:16. That's the mind of Christ. So, kung wa kay pulong sa Dios diya sa imong mentality, you cannot walk by the Spirit. Sabot? Dili gyud. Since wa ka may kaalam, you have no wisdom, Sophia. So, you are only living inside the cosmic dynasphere. Ang dapit nga may gahom ni Satanas. Dapit na, that's a place of Satan's power. Ginamhan ka na nga maong dapit. So, nabitong Mateo 5:17 nag-ingon kini, do not think that I came to destroy the law of the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. Pagtuman. Romans 8:14, for as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Now, kung walay pulong sa Dios nga nagtuyok-tuyok diha sa imong panimot, without the word circulating in your stream of consciousness, you cannot walk by the Spirit. Dili ka makagawi. Pinaag sa bala ang Espiritu Santo, sanglit ang Espiritu Santo, nag-aagad lamang sa pulong sa Dios nga napundo diha sa imong kalag. Kung way napundong pulong sa Dios diha sa imong kalag, you cannot magkagawi, you cannot walk by the Spirit. Dili. In John 1:12, but as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Now, mao ni ang gisgutan din kaning children of God, teknon, child din he. Now, sa 1 John 3:10, din he ang children of God and the children of the devil are manifest. Gipakita ra ba? Whoever does not practice righteousness is not of God, nor is he who does not love his brother. Now, kining children of the devil, mao ni mga carnal believers. Okay? Anak man sila sa Dios. Gihapon apan mga carnal. Wa manggitubo. You see? Mga batang gagmay pa atong gitandi kini sila. Unsa may imong makitas masinatis batang gagmay, wa pay buot. Gusto? Way buot. So mao ni ang pagulagway sa pulong sa Dios kang kadtong mga magtutuo nga mga negatibo. Way gana, way gugma, way kainit, way panumbaling, way paggahin sa pagtuon sa pulong sa Dios, wala sila kamatuoran sa ilang kalag o kana sila mga way buot. O tayo mahimo niya na kay mo mangyunigi hulagway sa pulong sa Dios. Makaako kawag tawgo way buot. Ikaw nga magtutuo, I'm addressing this to you. I don't think so. Mao na nga dili buot ang Dios nga kita way buot. Sangay-sangay naman lang ni atong gisgutan din
Dili buot ang Dios nga ikaw mahimong way buot. Mo na nga magtuon, mag-cut-on. Operation SLBA, study, learn, believe, apply the Word of God. That's our slogan. Yaman eh. Now, Galatians 5:25, naghisgot kini og live by the Holy Spirit, then we also have to walk, meaning march in step with the Holy Spirit. Ang live diha is paggawi, pagkinabuhi. Zao, Z-A-O, zao, pagkinabuhi. Unya, kining walk, march in step with the Holy Spirit is stoikeo. Stoikeo, nga nagkahulugan og to live in conformity with the prescribed rule, ang prinsipyo sa Dios. Peripateo, nagkahulugan kini og to live the life that is normal to you, customary, normal spiritual life. Ang normal spiritual life is the life inside the divine atmosphere. Mao kani normal. So kadtong mga magtotoo nga gawi diya sa sulod sa maong dapit nga may gahom sa Dios, operational divine atmosphere, nga mao'y tukma na itong dapit nga puloy-anan samtang niya pataning kalibutana, then mao ka na ang imong sunod sa mando sa Dios. You are living in conformity with the prescribed rule, mga prinsipyo sa pulong sa Dios. That's the normal life nga imo karon nga kinabuhi. You see? Og living that normal life, that's the only time that you can continue fulfilling the protocol plan of God. Apart from it or outside of it, there is no fulfillment of the plan of God. You cannot execute the protocol plan of God sa imong kinabuhi. That is the reason why ako ginihatagag emphasia. Mahimo pinabundak. That's the reason why ang pulong sa Diyos is very, very, very important and essential to the life of every believer, so he can walk by the Spirit and not to be led by the flesh, old sin nature. Sabot? Sabtag yun na, fellow believer. However, the believers who are in perpetual carnality, okay, just commit the sins listed in Galatians 5:18 to 21. Inumdum ka ba? Now, don't mistake these people as unbelievers. Ayaw. Ang tinuod, sila mga magtotoo. Karnal lang ng mga magtotoo. Okay? So I hope nasabtanan ninyo unsa kining pagkakarnal. Carnality is abnormality alang kanimo magtotoo. They are believers who are carnal, so they are not not living and marching in conformity with the prescribed rule. Pariharan ni sila, gitandi lagi nato ni sila sa mga player, like for instance a basketball player in a basketball team, whenever any of those players are out of line, they are not in conformity with the prescribed rule sa maong paugnat sa kusog, then pituhan na sila. You're foul. You're out of line. Mao po na ang atong kinabuhing Kristohanon. Sa diha nga kita makasala, we are out of line. Pituhan po ta sa Diyos. Balik anak, balik sa sod, ayaw diyas gawas. So, timan unsa ka mayong danon kini atong ginabuhat adlaw-adlaw. Ako ka nagiingnan nga wa ikatandi kini atong ginabuhat sa unsang mga kulba, hinam, mga
bahak-hak diha mga kalipayon, mga kalibutan, dili. Di mo ikatandi. This is the most thrilling, adventurous, fantastic, fabulous time for believers nga magakaton sa kamaturan. Unsa pay imong pangitaon nini? Nga niya naman tanan gisangkap sa Dios kanato. You see? And yet, magnegatibo pag yun tas na ay panahon yun nga murag kanang mo question ta sa atong kaluwasan mo na moabuti ta ng kanang higayon nga mo question ta ba murag magduda kag luwas baka ako na mo ni dangatan sa magtutuo nga way doktrina mo ni dangatan nato kung kita magpatuyang na lang yun puyo dito sa gawas ang buot pasabot itong dapit nga gigaman ni Satanas cosmic, you see. Okay, akong balikon nga kining mga kaning perpetually carnal nga mga magtutuo they just commit sins pariha ra gyud sila sa mga di magtutuo murag mao na ilang naandan common na nila, you see, natural na nila. So do not mistake these people as unbelievers. They are saved, but miserably sa ilang pagkinabuhi dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. So, ayaw nagyukalimti ka ng recovery technique sa 1 Juan 1:9. Ato ganining gitawag usab kini sa in English og divine eraser. Yes, every time we sin, masayop ta, pananditan doon ay pasulit. Sa atong mga eskwelahan doon ay pasulit, doon yung nasayop ta. Ato na po ng padun. So, mo ni atong gitandi lamang kining 1 John 1:9 as divine eraser. Eraser ni sa Dios nga atong padun, burahon, katong nasayop na itong mga nasuwat sa maong pasulit. Kasabot ka? Now, what can you say about the last part of Galatians 5:21? Anong katapusang dapit hinapos that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Ano sabot pasabot? Can believers who are carnal inherit the kingdom of God? Ano ni pangutana? Now, John 1:12 again, naghisgot og teknon. Ano sabot pasabot sa teknon? Pupil, student, disciple. Child. Batang gaway. Galatians 5:25, live by the Spirit, paggawi, pagkinabuhi, zao, Z-A-O. Now, atong hinumduman, nga sa matang gayon, nga ang magtutuo, magapadayon sa pagsalikway ni ining grasya sa Dios nga rebound, ang pagsugid sa itong sala, o he is in perpetual carnality. Now, mo na giingon nga ang pagpanton sa Dios musamot na ni og pagkabugat. It's more unbearable for the carnal believer. Musamot kabugat. Now, mao ba na imong gusto nga moabot ka na? Now, hinumdumi kining gihisgutan nga kingdom of God, inheritance that kita mga magtutuo makadawat dito sa phase 3 sa plano sa Dios. Unsa may phase 3 sa plano sa Dios? Nato lang pag-uban sa Dios dito sa eternidad, sa langit. That is part 3 or phase 2, phase 3 of the protocol plan of God. Being the first, salvation, phase 1 na. Phase 2 is believer in time. Phase 3 is believer in eternity. So, the kingdom of God means inheritance that kitang mga magtutuo makadawat dito sa phase 3. Ang eternal life, kinabuhin dayon, ato ning na-inherit
at the moment of salvation. We inherit this at salvation. So, unsa may diferensya di ay tali sa kingdom of God o eternal life? Okay. Paminaw. Ang kingdom of God, gingharian sa Dios, nagpasabot kini og eternal state of church age believers. Okay? Eternal state ang dayon na nga kahimtang sa mga magtutuo nga nasud sa panahon sa simbahan, church age. Ang eternal life mao kini ang dayon na nga kahimtang sa tanang mga magtutuo, sa tanang mga dispensations, tanang kapanahunan. Okay? Age of kanang Israel, age of the Jews, tanang mga ages, mga dispensations ang pasabot. So, akong balikon, ang diferensya tali sa kingdom of God and eternal life, the kingdom of God is the eternal state of church age believers, and the eternal life is the eternal state of all believers sa tanan nga mga dispensations. Now, I hope to hope na gyud kining mong doktrina nga nothing a believer can do to lose his salvation. Nothing. Wala na siya mabuhat. Wala siya mabuhat nga matangtang kaniyang kalungasan. Just as wa siya ay nabuhat sa pagdawat niya sa kalungasan. Barugi niya kay ato ning kanang silsil na gyud nato sa matag matag huna matag kalag sa magtutuo. Matag magtutuo. Once saved, always saved. That's covered by the doctrine of eternal security. Kaya may, by the way, ato naman igisgutan, no? Doon ay tulo ka mga false conclusions of believers bahin sa sala. Namo, balik na buta bahin sala regarding sin. There are 3 false conclusions sa mga magtutuo. Ang naguna nini, sin in the life means I am not saved. Mao ni naguna. Sayop, mini, kana nga conclusion. Sin in the life, ang sala sa kinabuhi, sala sa kinabuhi sa magtutuo, nagkahulugan ka na, dili siya luwas. Mao ni naguna. Ikaduha. Sin in the life, sala sa magtutuo, nagkahulugan kini, I must add something to faith in Christ before I am saved. But pasabot, na mga penitensya, mga indulhensya, mga sakripisyo, unsa na. So, mano ikaduhang konklusyon nga sayop, ang sala sa kinabuhi magtutuo nagkahulugan, kinahanglang dugangan gyud kining pagtuo nato ni Ginoong Kristo sa di pa kita maluwas. Sayop na pod nga konklusyon. Ikatulo, ang sala nga nabuhat sa usa ka magtutuo kini nagkahulugan, akong nawa nako ang akong kaluwasan because I committed sins. Tiya mo na. These are false conclusions of believers bahin sa sala. Okay? Ayaw nagyud ni kalimti kini mga punto sa doktrina. Now, unsa maning will not inherit the kingdom of God. Unsa ibut pasabot? Meaning nga kana you lose, mawa kadtong imong panulundon nga dawatunon nga gitawag nato otherwise called escrow blessings. Now, we will not, or we will all inherit eternal life, of course. Okay? We will never lose eternal life. Di man nina. Di, nagyon, matangtang ang kinabuhing dayon. Once saved, always saved. Ang mga nag-iingon nga God is not an Indian giver. Nga iyang buwion kung makasaka, unsa na diya.
ang kaluwasan di na matangtang, di na mabakwi, hangtod na kanas kahangturan. It is irrevocable. Now, timan Roma 14:12, ayaw ni kalimting bersikulo ha. We shall all give an account to God. Manubag kitang tanan ngadto sa Dios. Kasabot ka, nakadungog ka. We shall all give an account to God. Atong hinumduman kadtong katluang siyam ka dili na mabakwi nga mga kanang kasangkapan o kaayuhan, irrevocable assets nga atong nadawat at the point of salvation. 39 irrevocable. Apanay usa nga revocable nga mabakwi, unsa man na? Rebound. Rebound for spirituality. Now, inheritance, balik ta sa inheritance, kini may kalabutan kini sa gingharian sa Dios nga escrow blessings. Kitang mga magtotoo will inherit eternal life. Of course, at the point of salvation. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. Now, because we believers are part of God's royal family, na atay panulundon. We have an inheritance. Kaya bahin naman ta sa harianong panimalay sa Dios. But why is it that dili man tanang mga magtotoo inherit the kingdom of God? Why? Because rules have to be followed. Na may kanang sundanan o tulumanon nga atong sundon, you see. So there is a rule we have to follow, a process to be able to inherit nining escrow blessings. Kaya gimanduan kita mga magtotoo sa pagtubo diya sa grasya o kaya balokang Ginoong Jesucristo and reach our objective, which is spiritual maturity. Now, inumdong ka ba sa atong gisgutan nga naa kay Museum of Heaven dito sa langit? A museum of heaven waits every believer full of inheritance, riches. Tuwa na Museum of Heaven, dito ipundo kining maong mga panulundon. O, okay now, only winner believers can receive those inheritance. What ay mahimo? Winner believers ra ang qualified nga mudawat. Nga kung ikaw negatibo, way gana, way gugma, way kainit, way panahon sa pagtuon sa Diyos, unsaan man pagtubo sa imong kalag. Kaya maura man na ang proseso, ang paagi nga magkabot o dawat nimo kanang maong inheritance. Wala. Nahimo na lang lagi ito sila og unsa? A memorial of lost opportunities. Lost kanang benefits, mga kaayuhan nga nasa inheritance. Gispundo ka na sa Museum of Heaven. To ay nga nimo dito. Gamarka to imo nga nito. Unsa pa'y nga nimo diha. Okay. Your being a Christian is not a guarantee that you will not sin anymore. Ayaw gyud kalimot niya na. Nga tungod kay Kristohanon ka na, dili na garantiya nga ikaw di na makasala. As long as your old sin nature is in you. Napamantalagi kining tanang silda nining atong lawas na puno kinis kinaiyang makasasala. Gikan tumoy sa atong buhok ngadtos lapalapa sa atong tiil. Puno kinis kinaiyang makasasala mo ni magatukmod ganato sa pagpakasala. Mo na.
Makasala kita every now and then, tungod niya na. That's the culprit, main culprit. Yan yung atong makasasala. So, timan itong punto akong gidani mo, you're being a Christian is not a guarantee that you will not sin anymore. As long as your old sin nature naadiha ka nimo, of course, di mo na mubuwag. Mubuwag na lang ng imong old sin nature, inikamatay nimo sa imong lawas. Sabot, inikamatay na to, wala ng old sin nature, bilin. But, samtang niya pakita nining kinabuhi na mo na. We are always under the control kana kung watay kamatuoran. You will still commit personal sins. Only the Lord Jesus Christ never sinned while He was on earth. Siya ra gyud. More bugtong tao. Kay hingpit man siyang tao, at the same time, hingpit nga Diyos, hypostatic union of our Lord Jesus Christ. Then, siya ra gyud ang bugtong tao wa makabuhat og bisa gamay sala. Wala. He was sinless. He never sinned. So mo na nga ato ning ipadayon ugma sa paghisgot, taghan pagitag, tun-an niini. Okay? O gayong sipyat sa pagsunod niini sa atong pagpadayon, sa pagtuki niining atong title nga Profile of a Mature Believer. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed. We're going to close our Bible study ning adlaw directed toward those who are without Christ, without hope, without eternal life. So, this is a moment in your life. No matter what you think, no matter what you believe, higayon kini. It's a moment of consideration. It's a moment to put everything else out of your mind and think, tutuki ang persona ni Ginoong Jesucristo. Unsa may pasabot niya yung tanan? Unsa man gyud ang Kristyanismo? Mangutana ka tingali. Christianity is Christ. Relasyon kini ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo. O usara gyud ang paagi nga imong maangkon kanang maong relasyon. Sumalas gisulti sa balang kasulatan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Nya, ngano man. Tungod kay ikaw magkasasala. Tungod kay dili man kahingpit. Ingon nga ang Dios hingpit. Tungod kay ang pagkamatarong sa Dios, kinahanglang mo, unsa, musalikway nining dili pagkamatarong. Ug ikaw dili man matarong. No matter how many good deeds you do. That is where Christ comes in. Og imo makita unsa ka bililhon di ay niya. Because He is the only one who can present you faultless ngadto sa Dios. Kung saan man niya pagbuhat na, miadto siya sa cross. Miadto siya sa cross sa usa lamang kahinungdan. Aron siya mamatay. Mamatay siya alang kanimo. Pagpakamatay, alang sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Awa siya He didn't care whether people rejected Him or not. Namatay siya alang kanilang tanan. Grasya ka na. That is God's absolute grace. O kung sa may pasabot nga siya mamatay alang ka na to. Kini nakaulugan. Nga samtang siya nagabitay dito sa cross. Ang Diyos kamahan, mi bo, mi dakdak sa tanan na itong mga sala. Ang atong tanang sala, iyang dakdak sa Diyos kamahan. Ngadtos pagkatao ang iyang humanity ni Ginoong Jesucristo. Ug si Ginoong Jesucristo mo'y midawat sa tanan na itong mga sala upon Himself. And when He did that, iyang gibayran
ang utang nato, utang nga kasalanan. Iyang gibayran ang silot na demanded by God for sin. No. Ang sala mo espiritual no kamatayon. Si Ginoong Kristo namatay sa gitawag natog substitutionary spiritual death. Aron di na kinahanglan mo kanang muagi kita niya na so that we don't have to. Ubusa sa diha nga ang balang kasulatan nag-isulti kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Kasi kinsang mutuo kaniya dili malaglag kundi dili kaangkon o kinabuhing dayon. Now, you understand why. We also know that pinagi sa grasya, ikaw naluwas pinagi sa pagtuo. And that salvation is not of yourselves. It's a gift. Gasa kini sa Dios. Dili ni sa pinagi sa mong mga buhat. Aron nga way tao nga magpasigarbo. Si Pablo misuwat niya na tungod kay iyang nasabtan ang grasya sa Dios. And he understood the importance of what Jesus Christ did. So now, niining higayon for you to consider by your thinking, maingon ka, nagatuo ba ko? Uwa. Kaya mao ka na ang isyu. Ang imong kabubuton mao ang isyu. Do you accept the work of Christ or do you not? Tungod kay once you accept the work of Christ, mao na ang kinabuhing dayon. So right where you sit right now, makahimo kag desisyon for or against Christ. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Now, Heavenly Father, we thank you once again for your wonderful word to us so that we might understand ourselves, so that we might understand the world around us from the divine perspective. Yes, there is no other way to understand you, O Lord. How you think, we can make it up. We can make up our own viewpoint for God. But unless God tells us what He is like, we cannot know. So we thank you, Father, that we have the wonderful knowledge of you. We ask all this in the precious name of our Lord Jesus Christ. This we pray and thank you in Jesus' name. Amen.